Sa nagpadayong mga eksena sa Mga Lihim ni Urduja, padayong gipangita sa mga naglangkob sa Mission Urduja ang uban pang mga hiyas ni Urduja. Samtang si Jem ug si Greg, padayon nilang gipangita si Onyx aron kini mapugngan sa iyang plano nga maangkon ang mga hiyas ni Urduja. Apan nakitaan sila ni Onyx hinungdan nga gigamit ni Onyx ang korona ni Urduja aron sila nga mapildi. Unsa kaha ang gamiton nga depensa nila ni Jem ug Greg batok kang Onyx? Sayra nato unya sa Mga Lihim ni Urduja pagkahuman sa 24 Oras. Samtang sugod unya, atong masaksihan ang bagong Kapuso program nga Hearts on Ice. Pagabidahan kini sa Sparkle actress nga si Ashley Ortega isip Ponggay, multi-talented actor Xian Lim isip Enzo. Ang sugilano ni Ponggay magsugod sa iyang pangandoy nga mamahimong usa ka figure skating champion nga gipangandoy kaniadto sa iyang inahan nga si Libay nga pagabidahan ni Amy Austria. Masayran usab nato ang love story nila ni Enzo ug ni Ponggay. Mga kapuso, atangi ang world premiere sa Hearts on Ice sugod unya sa alas 8:50 sa gabi sa GMA ug sa alas 11:30 sa gabi matag Lunes hangtod sa Huwebes ug sa alas 11 sa gabi matag Biyernes sa GTV.